Day, ang panglaki ko gabi day ba dagan di ko nabiktima laki day unya. Sa pagigubalan sa usa ka laki gabi day. Hala, tabang mahal kay pangayot day. Mayra na ko to naghalin sa lubi. Pag sure na bayot ay, nadi laki na mo patol nimo kabatig naong nimo. Wala uri ka gabay bayuta ka kung makapanghinaway ka gwapa di ka. Wala uri kalipak ni bayuta ka. Uy, ay, mapag-away di kay manglakir ba yung gabi Ikaw magukimbi ang bugira kang bayuta ka wala kalipake diha. Uy day di ka kabuot kung bugira ko day. May laman sad nga gwapa ko nya dagan bukod laki. Nya kaning naungali pakan wala uri ka gabaing bayuta ka whatever. Gilang mo di sige mo mapag-away. Wala naman di makalupig na ko. Kay mo na maglalis pa man kanako. Mo ba sana? Pangutan untik ka sukad pagbayot nimo pila na nakatilaw nimo bayuta ka. Uy, Jay, nangutana ka, Jay. Daghan yung laki nakatilaw na ko, Jay. Lo? Wow ha, kang bugira ba nimong bayutak ka? Daghan ikag laki na tilawan, patol man ikag buang bayutak ka. Nya manuri ra man ikag saging para malaki pang laki. Lukilos ba nimo gnawang bayutak ka? Gwapa di ka. Uy, Jay, kailas gani mo, Jay, na manuroy kog saging. Ikaw, magani, mangwa kay kag lubi kay para lang imo ipanlaki. Stop sa yung away di makay manuri para ba yung gabi Kaninaw nga bayot, mangawat og lubi, wala uri ka gabaing bayutak ka. Naong na ko bayot o pang beauty queen imo bayot. Gwapa ka bayot. Wala uri ka gabaing sa nahak ka. Lipakan pa kang bayutak ka. Stop na yung away di ganina rin ko ng badlong ay. Sa mulakaw na lang ko, kay dili unta ani gyapon magtiki. Ula ko nga to bayot layas. Wala uri ka gabaing naong nimo ginawa yun. Magagnaw, wala uri layas. Bayutak ka. Hinos ba tong bayuta ay kasakitan yung mga istorya ay. Mag-TikTok sa kuwi kay laay kaayo. Ulo sa dere. Ho di asan na? Nag-TikTok ko. Ano ka kanang gusto mo kay ka? Wala ko pasakit yung istorya ay kay gikan mo kung to giaway kung kimi. Kasi nag-away nimo skimi? Habas skimi ron. To dito bayot ay to ay laka Jin. To sila dito naglingkod. Kasi di ka mag-away day. Ano nagtiyabaw man ka? Uwi lang jud kay ka day siguro. Grabe siya mga istorya day sakit kaayo. Wala na dyan na skimi day. Kung gani sa una day, gidungtan ko na kay bilas kay mga istorya. Asa man siya ron kaya para akong agtuon. Para ako mo magkampi ta day. Kampi man sana sila ni Jan kay ano, nara si Lucky day. Ano kuan sila day. Nara si Lucky sa una day. Nasuya na sila sa poday kay ang Lucky nila day. Diri jud mo anina ko day. Sabi lang day kay day magkampi ta day. Hindi ka sa tapon jud ha. Di sakit dali ako kaginunday. Kampi kang sana adto na lang. Tam bitong bayuta to. Nasan kayo day? Muro bag mo po di na ba. Ahay sa mga bayot nga hangin nun. Naway ng dayon. Kasi mo di pa lungog day. Hoy day, ngano effective kay ka day? Siguro inaanak ka day. Kaya ngano mulaban kang sana. Sige, pag-amiga mo nga to, mga pareman mong utok, mga hanginon. Kasi kunin mo day, hanginon ko day. Hoy day, dili ta ko hanginon day. Nilaban ako ni sana. Kaya ngano, sakit kay nga mga istorya. Ino na ba jud ka day? Sakit kay nga mga istorya. Kay insecure kay po kay ang imong lalaki. Diri mo duol na ako. Kamo na sa nag-away ay. Kasi di ako nalim mo paubos kay nga na jud ka. Laban ka ng sana. Para ba patugwa pa dong bayutat ko. Wala ka na lang ko day uy ako nalim mo paubos. Ano dyan? Wala ba na kimi? Kukuyog niya. Pares man mo mga hilason kaayo. Ay nagbalik ko diri ha. Ay nasundan niyo magsuod. Hilason yung mga yuta mo. Da, nanglakaw lagi mga bayot. Dapat digin ko palupik. Kaya ako may bigda. Sana all og mura to mga praning no. So mura to mga video mga praning no. Wala si atong usa na mga kawan si Jonathan mga praning kay gilantan ang buang kay gikapoy dito sa Wag tang usa wala ni apel. So amo na shout out ano nag-shout out mga praning. Kitan itlog. Salamat kay sa suporta mga praning ha. Sige ako na lang mag shout out si Kuan. Kani kamo shout out niyo. Kamo shout out niyo ba? Shout out ni sige dali. Shout out by Isay Martin. Oh, kinsa sa? Angeline. Ogne, Angeline Harba. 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 Harba ni usawit lang. Napa to dire? Dunganan ninyo. Ogne kanang usanas babaw. Li kuan. Jubilita gabasa ko niho. Okay. Shout out. Sana all ko niyo. Igagaw nimo. Igagaw. Igagaw nimo aning no. At click here. Sano lang malakas. O kanay usa kanang John Francis C. Coho. shout out. Shout out. Kanay ni kuan. Wait lang. Dagang shout out. Tingog bukin. Tingog sa mga pang nabayon to mo kanon. O kanay usa kanay.
RJ sa RJ. RJ gitu le. Game. RJ RG saya Saya junior. Junior. Makoy Koniho. Makoy Koniho. Kani si Elma. Ilmi. Elme bit bitasyon. Og ni kuan ni JK Lauro Kawat Kawat. ko niho og kani si Glenn Gabo. Gilarman. Glenn Irarman. Sunod. Sunod. Nabili daw. Saman. Vidal. Okay, mga bugo ay. Mura ta. Wala. Tawag na. Kataran ako. Sana'y di na. Ano to sa atin? Shit ata. Shout out. Wat lang. Kailangan nawa man. Sara to. Patay baliktad ako sa nina pakauwaw. Nawa man. Ano rin? Og chat out pa rin ko ni Kuan, Saura Carla. Og ni Geraldine. Tawang gitago na. Mura to. Sano lang malakas dire. Og mura to mga Ano lang sa kalam. Og mura to mong video mga praning no. Salamat kayo sa inyong pagsuporta mga praning saon mga praning nga kanang medyo dili gid kay may makakanon og script ba kay dili pasad kay may kabisado aning mga inani ba. Pero okay ra kay mga praning kay unta nga namoy ka ng ay unta nga kanang makapatawa may bisag gamay lang ba pero ay magkalimot og suporta sa mga YouTube channel no para kanang aktibo na pud misligot og mga video ba o sa mga mga friends salamat kayo subscribe sa among channel mga friends kanina rin gisigot niyo mga friends ba siguro mo mga friends salamat kayo mga friends salamat kita bye Dat komt dat